Ngayong gabi. Ngayong gabi po, sir. Kinikigan ni sa Facebook sa Lion Religion. Sa silong siguro, sir. Distante, masiguro eh. Distante ka? Dire na lang, sir. Dire na lang, sir. Basin pwede. Hello. Distante ni nga mic ba? Na-discuss manggod dito sa Facebook na ipangutana sa Lion Religion ng isa ka Katoliko kung pila daw ang Diyos nato. Gikan sa pagpanguros. Sumana pa si kitudlo sa atong simbahan Katolika na pinaagi sa kwe katong the Athanasian Creed. Now this is the Catholic faith, we worship one God. Kung karon mao kini ang atong pagtuong Katoliko, nagsimba lamang kita, nagtuo lamang kita o usa lamang ka Dios. Apan diha sa Trinidad. Isa nga Trinidad, ang Amahan, ang Anak, o ang Espiritu Santo. So, sir, naunsa man ang pagkatawag anang kitabuha, sir, nga ang tulo na himo mang usa. Okay, sa Dios so pa imposible niya. O mo pa ni gisulti sa balaang kasulatan. 1 John chapter 5 verse 7. Ato ang basahon ang balaang kasulatan. 1 kapitulo 5 bersikulo 7. Ana ay tulo nga nagsaksi dito sa langit, ang Amahan, ang Pulong, o ang Espiritu Santo. O kining tulo o sara. So buot pasabot, tama ato pagtuo. In the name of the Father, because we believe that the Father is God. And of the Son, we believe that the only begotten Son is true God and true man. And the Holy Ghost, we believe that the Holy Ghost is true God according to Acts chapter 5 verse 1 to 5. Pero pila man ka Dios o sa ka Dios tulo ka personas. For example, tagaanta mo og panangitan mga sa bisag dili ni sa exact nga tawag ining analogy. Kay di man gyud nato matandi ang Dios sa usang sa kasibutan. Pero mohatag lang og analohiya para makuha ninyo ang nga tawag anang buot ipasabot. Mangga. Ang mangga na ay panit, na ay unod, na ay liso. Kanang panit sa mangga magyud na. Kanang unod sa mangga gyud na. Kanang liso sa mangga po na. Pero pila ka mangga? Isa ka buok. Pero tulo ka? Dahil nga naman, unsa may common denominator sa panit, unod ug liso? Ang common denominator is katong nature niya nga pagkamangga. Unsa may distinct? Ang iyahang tawag ining bahin. Sa samang pagkaagi, we believe in one God. Unsa may common denominator sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo, ang pagka-Dios. Unsa may distinct? Ang iyang gitawag og person. Lain pang hindi mo na siya. Talino ko siya. Tukan tubig. Ako ang sarili. Okay. Imuhan tanan, sir. Ako din tanan. Adiri lang. Ato na lang i-imagine na nga, tulo. Pila ka tubig inyo nakita? No. Isa. Pila ka botilya? Tulo. Unsay usa? Ang pagka? Unsay tulo? Botilya. Same sa ato ang gitawag o gituuhan. Usa ka Dios, tulo ka personas. Pero bantay mo ang mga tawag ining mga manghingilad. Kuya ba kinapangutana? O yun ba mo nga ang Amahan Dios? O yun dili? O yun ba mo nga ang Anak Dios? O yun dili? O yun ba mo nga ang Espiritu Santo Dios? O yun dili? Pila ka Dios? Di ba kabalo mo iha? Anaon ba dayon mo? O? So dapat maigmat kay mong panagyan ng sa Kristo, be wiser as a snake. Kinahanglan magmaigmat kasama sa usa ka bilin. O yun ba nga ang Amahan Dios ang atong tubag usa ka persona sa Dios nga Amahan. Botangig yun ng persona. Ikaduha, o yun ka ba nga ang Anak Dios o sa ka persona sa Dios nga Anak? O yun ka ba ng Espiritu Santo Dios o sa ka persona sa Espiritu Santo?
pila ka Dios o sa ka Dios tulo ka per gitubag na to atong pagtuo sa mubok nga paagi in detail. So mo na magbantay ta. So ang Catholic Faith Defender, kuya ra ba na bantay mo? Kay sagad mo kana na kining mga ministro sa Iglesyang Kingkong. Ang bantay mo na. Okay, kuya kinamangilad. Sige, next. Okay na, sir?